Ay, mga katik-tik, birthday sa akong anak na aming gamay nga. Si Luzalo. Pamaluto ko ba na lumpia, na gusto, na pasayan, na sinugbang isda, humba, ginagmay, bihon, bame. Maura to mga katik-tik. Ay mga katik-tik ni ami diri sa atong among gigikanan ba di ami diri sa pansyon. Tulo ka di ba tulo ka pansyon di ana pod mi diri kay diri man gikuan ang birthday sa akong anak. Mama ni Erben. Hi Sang, hi Del. Bagay. Yo. Sakpa ka? Kita apa napa? Apa? Sebab siapa? Sa man imong na-miss diri la. Sa mong gipangmingawan diri. Namis na ko diri kay diri manggugod ko nagsugod na lami man to diri kay tagas pa ang amo. Subscriber daghan diri mananaw. Diri mi nagpusog. Dagang ka viewers. Lagag viewers. Tanduay na pag sinula, tanduay. Pero. Tiki. Ay, pinatandal. Diri ako sa una mahinumdum ko diri jud sa una kanang nagbuhi man kog baboy dito ang baboy nako mga kog tangkong ako bahogan ang baboy kanang magbahog sa mga manok ako tawagon to nya ganahan ako ato magkuang kay mabuntag magsabligan ang manok og bugas tawagon nimo sa tik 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 dagdagan man dool man dagan kay daghan ang tanak to manok tinang daghan ang manok adto nagupat na gud kahimungaan to nya nag kuan daghan na lagi kang kakuan na ana diri magsaka og lobi mga og lokay kay baguso nako ipundo nako atong diha pa man toy payag dito punduhanan sa sakyanan nila kanan magluto ko sa abuhan di ko magluto wa pa mangyapon gubah kahoy pa mangyapon kay wa pa man humana magluto ko nya kahoy mga hoy mi didto daghan ang kuanan nako diri kami ngawan nako daghan pod mosulod nga mga baki mga bitin mga American flag kanang magabi kay buslot pa man to bongbong Tiki.
dagan pagkatuigan ng birthday mo agad niya, Lord. Lord, kaning among ingihanda at taganin mo sila sa maayong mga kamot ug panalanginan nimo ning iyang gihanda, Lord. Na makakuan sa among pagpangaon, makahatag og kaayuhan sa among pagkaon. Ikaw, Lord, ang magbendisyon di aming ni Asalamisa nga among salusaluhan, Lord. Ikaw na ang magbuot sa tanan kay mo man kuan tanan, ikaw man ang magbuot. Mura tong gikuan akong iuli ang dungog ng himaya sa imong buhi nga Dios kang Jesus. Amen. Kangalan sa man sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to Diretso man. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lila. Bas. Ay mga kitik-tik, kumanami nangaon. Ang uban nagpahiwid-hiwid mo rang bitaw linta. Mukuyos, muhakad, mukuyos, muhakad. Busog man. O kana o, ano manggiti mo. Apa ba? Tanang. Murag alimatok ba, mo taas, mo hikoy. Mauto. Balik-balik kay si Jeffrey nagsigipan hukas dili na. Dili ba, dili ikaw kare ba mga bata. Paguli na mo ang tubos na ping sapa. Ayak. Lahi. Ulo total siya. Ha? Sa kalulot. Ano nag-indos akado? Asa? Nagkagulong mag-indos na wala indosar. Unsa ni? Hoy. Del. Gikan pagkatawa ini iyang bata naglukdudaan og hangin ba sa iyang gawa. Tahu di ni mahawag hangin. Del, Del. kay Tanduay la. Ha? Kay Tanduay. Nag-inom naman. Ito lang karton ko lo. Ay kamo sana apa jawa pa mo uli. Gusto mo na po udya, di ay bagaw aning kombinasyon. Kung baba, hugton. Di makauli. Orot lagi na taon-taon. Napay gusto nga wa pa matimplahe. Ako di sa ko kayo ako ngipon di bahilis. Kapay na Sino ba? Ano wa man mga anang birthday? Happy birthday. Tablog na mga buto ng 45. Dapat yung kaon sa tiki para mabot ng 45. Iko ano na. Ako na i-birthday mga 100. Kaon ko itong 100 kanin mo 100 ka ko. Taon, uy. Payak sa ganyan nino mga ano meron. Okay. Ito na ba yan? Lagi mo ay, uy. Mantap. Ada ikik dito. Oh. Ulo man sa ugasong ba. Ugasong man ka na. Yung ugasong ba. Ay. Naro? Kani, gusto ka? Napay Gusto ka? pasayan. Duha ni ka buok. Pasayan. At ito yung alam ka ba? Ito. Doon, Jun. Doon. Ah. 1, 2, 3, Ay, 3. 4.
Yup. 1, 2, 3, 4. Ang naay ikog 4. Ang way ikog 17. Kada uyo na lang. Iningat na din na, no? Buta. Buta gina. Bagaya kayo ay silupin sa amo. Pagtindagarang silupin sa makakuan ng bingon kay. Way pag Nangitay silupin. may aram din yung masuntukan ni Ronnie baka nag-away ba yan? Susuban. Kasi kang gasolina. Sayod ba ni mo Padagan mo na kakakaliyan gasolina. na? Ganun ba ka? Dito lang ka tagong sa Uy, Ganito ibiya ka ng kubel. Ganyan ang nagdagandagan akong motor. Magsige mo padagan, isit kang gasolina. Kaya para makabalo mo. hamang ka dapit tatamya. Kanina ni mo. Muadto ka sa balay. Uy, tanaw. Iyato ganyan si Uncle Babay. Ang pisti di man maminaw. Ihata ka din. Pag Yata. galit ko din yung iskabok si Lupin. Naka mo na si Kay Lopez. butangan ako og biyon. Sa may mga taga na na. Ang masyaro din mo taas ka rin ni Simon. Unsa naman sad? O karekat anin yun eh. Unsa man ni siya? Unsa ni siya? Nakatik-tik ni Anamis Balay nanguli nami. Maura to among celebrar sa akong anak. Maura to among vlog. Naot ka nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.